Sa tulo na kabuan nga nagtutok ang Philippine Statistics Authority sa dagan sa pagmahal sa presyo sa mga nagunang palaliton, napakita dinhi ang epekto sa kalambigitan sa food production sa inflation. Apan sigon sa mga tinugyanan sa agriculture, nagkahilis ang mga mag-uuma dala sa mga kawalay kasiguruhan sa ilang kita. Aron sa pagpatinaw nga dunay kaugmaon sa pagpananom, gihimo sa banay ni Robert Olaer sa Bohol ang farm experience to table experience diha sa usa ka farm in the city ambience. Dinhi sa IAA Eco Farm, gawas nga napakita sa mga tag-iya ang pagkugi nga puhunan sa mga nanguma, makita usab dinhi nga bisan ang bakilid ug danawan aduna pagyapoy kapahimuslan. 4 ka kilometro gikan sa pusod sa Tagbilaran, ang IAA o igsuunay sa yanon lamang sa agrikulturang hamugaway, usa na ka eco farm o farm school nga nagtudlo sa mga learners sa pagkaton sa mga teknolohiya ug siyensya sa panguma alang sa mas daghang abot. O gawas nga makakuha sa abunda ug organikong ani, may sobra na kini nga sahog alang sa mga pagkaon ug lagutmon nga kinaham sa mga bulanon. Bago lang nilang gibuksan ang iyahang kusina, nga karon magdalit na usab sa pagkaon nga direkta nga makuha sa ilang uma. Pagkaton ug pagtamod sa iyaha na nga mugna nga pagkaon, kini ang filosofiya sa iya. Diin ang kinayahan ug ang labang makagagahom, pasidunggan kay siya ang tag-iya sa tanan. Gikan sa iya Eco Farm sa San Isidro District, Tagbilaran alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.